ako rin mga amigo di ay. Ako tong atuon sila kay ator bang aging adlaw wala ra ko ka adto dito kayo naam ko giiyaw kanding sa akong anak gud. Diya sa langso. Ako sila duaw dito kay para nga di sila may bunga anong wa ko mato nila. Ako to silang atuon. Ako tong wala parang malipay gito na kung makakita sila ako. Walang ako atuon. Ita, kumusta ka itong amigo sa si Bayrael? Huwag ba ito kan asa wak-wak dito sa kalibunan? Pagkabatsyan, huwag sa gumubalikin, hadlok man ko nga. Maapil pa lang kong kaon sa ungo. Lagi ate patay ko. Kalawan, rabagay ko anong mga ungo-ungo. Di ako naniguro po ko sa kuwang kagulingon po niya. Di ko magkaon sa ungo kay lao naman lang. Saan nagkagawa po na to? Di tama, halin na wala, bahala itong uyab dito layo eh. Basta ako nga, safety ko ba? Huwag nahitabo na ko. Buang, huwag sungay sigod ta. Pabang buang, may na. Huwag tayo kumpiyansa oy. Huwag tayo holy water imnana. Patay siya ng holy water. Basta pagkabuang-buang. Sugat niya na akong ungo gani. Ilhan na kayong holy water, bukal man na. Iba'y lahat na nga, ang ungo nagpadool. Pero ako ito ato ang kumigo. Luya sa ato eh, hindi na ko ato. Ang akong ng amigo, naglingkod na nagtalikod. Pag hindi kayo, di ko kalaw sila ang balay. Walang naa sila sa lingkod. Ako po talo, siya nag-ilusara naman diha. Nang siya naman usa. Kung usahan mo amigo, hai ka bro, akong punta siya mo akong lawas ito ato ko sa nagtahan talikod. Bay. Kuyawan ako ni mo bay. Lingkod man ka din sa riprap lagi. Nagpahungaw ko sa kong gibati bay. Okay, sus. Akong amigo. Namisita me, mista sa mingad to sa ila sa mong pamisitahan. Karon gisugat mi og ungo. Mo ba? O di tunga-tunga sa kana bang kasagingan ba? Tuwa. Nya. Unsa may ita lagi. Mo ding wala siya maka-ari day puro mo. Kuan kay ikaw naglusara ka dali. Ako lang dire kay ako yung kuan karon nga akong migo. Ako gitong balikon og unsay kuan ato kay unsa napakita nako. Nya. Sayang pag kuan pagbiya nimo. Karon wala sige ka to. Sugat lagi ang ungo kay ako kita man ko. Tay. Ungo jud di mo siya mo kuan kay adto sa bisita gyud siya. Ako sibat na lang ko. Karon mao jud kung kuanan nga naaji ungo gyud antong lugar. Naaji manghingod to dire. Kabang utong-tutok nga ungo ba? Manghingod to. Una nga ako. Wala jud ko kumpiyansa karon kay dadaan jud ko ning holy water kay mao na akong panaming karon. Holy water bay. Holy water ni kay mao ba gipang gikuan sa kung kuan baya apuhan nga mao ni siya pang kuan sa ungo. Pangkontra ni sa ungo. Bay. Bay. Di ko magdugay ko ba kay sa nga tong amigo to. Ako tong adtuo sila ko usa kay nitabo nga gi papagar sa ungo. Para nga di ko magdugay bay kay para nga masusin sa ko to. Ha? Kay kan lang di ako. Ato ko. Sama to amigo. Kaya baka tumao ang yung buong ora ba? Kaya baka tumao ang sa hakagot.